5 ka mga balay sa Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City ang nasunog. Gingong mga bata nga nagdula og posporo ang gitudlong tinubdan sa kalayo. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Miulbo ang dakong sunog sa Riverside, Zone 4, Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City. Pasado 1:00 sa hapon adlawng Lunes. Sa drone video, makita pa ang paglamoy sa kalayo sa 5 ka mga balay sa lugar. Gibutyag sa usa sa mga nasunugan nga nagdula matud pa og posporo ang iyang minor de edad nga anak ug ang ig-agaw niini. Ilang gidakutan tapos adlok sila. Ilang gitabunan sa nina. Moto dito ang kalayo. Way nakabantay kay ninyo mga kayo, wapoy mga dagko nga tao dia, mga bata ra. Paspas nga mikuyanap ang kalayo tungod gama lang sa light materials ang ubang mga balay. Butang nga gisaka sa BFP sa ikaduhang alarma ang sunog. Hinoon walay natala nga nasamdan sa maong insidente. Apan, ug daw ang 5 ka mga balay. Kung asa miabot sa 100,000 pesos ang natala nga danyos sa maong sunog. Sa karon temporaryong gipahimutang sa Barangay Bugo Covered Court ang mga apektadong residente. Panawagan ako sa mga ginikanan, bantayan na itong mga anak. Unsa itong mga flammable materials, tago ito, panalitan, mga posporo, gasolina. Mauna yung mga delikado nga mga klase sa mga kuan nga makaulbo sa kalayo. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.